Hello mga igsuon ko diyan ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ni bidyuha inyong mapaminawan ang tingog sa usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug adunay usa sa kong kauban nangutana ngadto kaniya kon nganong daghan man ang nagaingon kari kanamo nga dili maayo ang among ginabuhat dinhing napita. Ngunta nagasulti man lamang kami sa kamatuoran. Kay mga igsoon, nasayod ka mo nga, ang kamatuoran, mao man gayud ang maghatag kanato kagawasan. Apan sama ni Kristo kaniadto, ginanusab siya sa mga tao nga lautan o giyawaan. O natuman ang nasulat sa balaang kasulatan nga kung unsa ang mahitabo kaniadto, mausab ang mahitabo karon sa panahon sa Espiritu. Kung unsa ang iyang paglakaw, mausap ang mitabo siyang pagbalik. Mga igsoon, nagatuon lamang kami o espirituhanon. Kaya nagasubay manggayod kami sa mga sinulat sa mga apostoles. Aron kamo masayod mga igsoon kung unsa ang matuod nga Katoliko. Mao kini, ang tinuod nga Katoliko, apostoliko o Katoliko nga simbahan, nagatuman gayud sa mga sinulat sa mga apostoles. Nan karon pamalandong kamo mga igsoon kon sa inyong tinuuhan karon nagasubay ba kamo sa mga sinulat sa mga apostoles o dili ba ka nalapasin noon ninyo ang mga balaan ng pulong niini. Mga igsoon, nasayad ako nga nagalibog pa kamo nining mga butanga. Gangyoon ko lamang kamo sa pagsubaybay sa akong mga upload nga mga videos aron na dinhi inyong matukip o mahibaw-an ang kamatuoran may tungod sa balaang kasulatan. Nga kaniadto ug gani hangtod karon gitago kini sa mga magwawali og mga igsoon, awahakon ko na usab ka sa pagpaminaw niining mga mensahe sa balaang espiritu sa kamatuoran. At kining akong pangutana bahin ni sa diri sa atong gibuhat nga unta matarong man ni maayo man ni atong gihimo diri, pero hinganlan man tagdautan unsa man gyud maayo ana nga magtuo sila nga dili na gyud dautan diri, nga di nabitaw sila butahan sa mga pulong sa Biblia. Kay kini atong gisubay diri anaa man gyud sa Biblia. Ug ngano kaha? Balik ta sa balaang kasulatan. Di ba naa sa balaang kasulatan? Nakadungog na sila. Apan dili man sila gustong mamati. Nakakita, dili man sila gustong matanaw. Makasabot unta sila apan gisampungan man ang ilang mga salabutan tungod sa ilang garbo pagka mapaytason. Di ba nagingon ako kaninyo? Sila ang mga tao nga angay ninyong higugmaon. Hinumdumi pag-ayo. Ang yawa, ang dautan, gitugutan sa Dios haron makita umutintal sa iyang mapili. Anaa man kana sa balaang kasulatan. Di ba naasab sa balaang kasulatan? Ang anak sa Dios manahimong taog ni puyo uban kaninyo. Di bagingan ran usab siya giyawaan, nanambal siya. Anaa kana sa balaang kasulatan. Gani nagingon pa siya, giunsa man ninyo pagpahawa sa mga dautan sa inyong mga katigulangan. Naapo na sa balaang kasulatan, anag sulti nga siya iya sa Dios. Susihan ninyo ang iyang binuhatan. Di ba anaa kana sa balaang kasulatan? Tukia, panid-i, kaya yabang sinultian, sibo ba sa iyang binuhatan? Busa paglipay kamo, kaya naa ka na nasulat sa balaang kasulatan. Walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili mahitabo ug inyo na nang nasinati dinhi kaninyo. Sila ang mga tao nga ayaw na ninyong pasabton. Kung dili maminaw, itaktak ang inyong mga tiil
ug ina Ginoo pasayloa sila kay wa sila nasayod silang gibuhat. Di ba naapod sa balaang kasulatan nganong sumbingay ang akong pagkisulti kaninyo? Di ba anaa kana sa balaang kasulatan? Kay dagang nakakita, dagang nakadungog, dili gustong mamati ug matanaw. Kay kuan ang jutay kaninyo ug idugang sa sobra kanila. Sa espirituhanong pagkabuta, di ba nausab kana ug niingon sila, buta ba sabdi ay kami? Di ba unsang tubag? Nag-ingon kamo nga nakakita kamo, busa sad-an kamo. Ang nagahukom kaninyo, ang nagaingon nga dautan. Tanawa, kung nagsulti gani ka para sa imong isikataw nga naghukom ka ug nagwali ka apan wala nimo gibuhat, samara ka nga naghukom sa imong kaugalingon. Ana ka na sa balaang kasulatan. Gikinahanglan gayud nga dili gid kamo muliko, musukway ug magbuhat-buhat og mga filosofiya nga wala nagasubay. Kay daghang maglilitag karon, maglitag pinaagi sa ilang mga baba, pagpakarong ingnon walay nasulat sa balaang kasulatan nga dili mahitabo. Balikon ko, pagsulti kaninyo sa panapos ni Juan, sa katupusan, sa gipadayag, ang dugangan ang mga katalagman, ug nahitabo na karon dinhi kaninyo. Kay daghan man nagdugang wala sa balaang kasulatan, nagbuhat nagbalaod. Di ba napo na sa balaod? Balaod ug pagtuo. Kung pangitaon ninyo kana, kamo nakabasa na ni anak, ana ang pamagat, humanon kina pagbasa haron masabtan. Kung nagsimba ikaw, nagaampo ikaw tungod sa balaod sa imong gikinahanglan, kay naamang ka gustong gikinahanglan, kay manghulga man pod ang inyong agalon. Unsa man to ang inyong pagtuo? Tama ninyo dinhi, wala kamoy mga lagda gamit ang inyong mga kamot. Ang nagatuo ka nako, sama sab ka ninyo, dapig ka nako. Mausap, kining akong gigamit, ako pa ni. Ang gusto nga maminaw sa pulong nga Diyos nun, dapig sa Diyos. Inumdumin niyo pag-ayo, kadlo kay ang Diyos. Siya ang pinakataas. Siya ang maghukom. Tama ba ko? Tama. Busa ayaw ka mo kabalaka. Kung adunay mga tao nga dili gid gustong makita. Aduna balay mo tinago dinhi. Wala. Wala. Di ba? Daghan ang money dinhi. Gitambalan. Apan tanawa, dili man sila gustong mamati. Hinganlan na pud kamo og dautan. Kay dili man sila maminaw para sa ilang kaluwasan. Tama yun. Salamat kayo. Kung nakaidugang dahil nga pangutana, mas buot pasabot anang pulong nga kulto. Ang kulto, mao kana ang angay ninyong masabtan. Hugot nga pagtuo. Apan dinhi sa kalibutan duha kamatang sa espiritu. Kalibutanhon ug iya sa Dios nga mahigugma. Kung hugot ang imong pagtuo sa mga tao sa kalibutanhon ug dautan nga siya daotag binuhatan, mausab ka na ang iyang amahan, nakabalo na siya siyang amahan. Apan pugot ang inyong pagtuo nga nahigugma kamo sa inyong kaaway umupasaylo, mubuhat sa mga hiyas nga anaa ka ninyo, anaa ka mo sa gugma sa amahan. Muna nag-ingon ako kaninyo, ang kulto hugot nga pagtuo. Mao nga, di ba naaman na sa inyong mga pagampo, mutuo sa makita ug dili makita. Dili ka na masabtan sa kalibutanhon. Balikon ko, anaa sa balaang kasulatan ang pagpahinumdum sa espiritu. Amen. Di ba naa sa John 14? Ah, Nagpahinumdum ang espiritu. Ang kalibutanhon
dili makasabot niini kay dili makakita. Kalibutanan imo pagwali, pagsangyaw, wala sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan, napatay naman na ang nagsulat ni ana. Iya ka na sa espiritu, para ka na sa espirituhanon. Sama ka ninyo, nakasabot ka mo sa espiritu. Makakita, makadungog, kay magpuyok man, uban ka ninyo. Tama ba ko? Tama. Salamat ka ninyo. Salamat sa kanila.